Bot, murag nara na yung mga ibang patawag mo meeting ni patawag mo kag meeting ka. Ano to? Ayo lang, kumaron. Ano na? Karon yun na bot. Ayo kay namo. Mirag yung tulo ka kay na may trabaho ning ubang tawagon. Naka mo tong mobile man. Pato ka man. Din ko patong man ron. Ah, men bot ka. Kamu man tulo lagi. Ayo daw. Ispay daw. Nakauntok pa ni Tataw. Karon kay namo sa akong balay. Kung patawag kay ako na kung pakita niyo ako ang mga project ko sa Drepita oh. Ay mga project ba? Unsa man project ka bot? O kung ipatawag ta mo, kaya ako ipakita niyo akong project dire. Kay ako na concrete. Okay, tara tani. Kap puti bot kay arma ay sa ginato ni yang trabaho dire. Tula. Iya ni kap. Wala kay. Ay, dapat tula ta bot. Sama ka eh. Kini yung dala na ako ang matrabaho. Kay aron may pagkaagin na to. Wow! Oh, samot na og budaog ko. Oh, yan. Wala pa ko budaog. Inlo na kay kasada. Yan. May motor kap. May kapalit mo. Saan na ya? Sa mga pag-agi ng dalag wa may motor. Kinahanglan yung may mo. Buntag mo taga nga Patita min mo direk. Ay mo kabala ka. Kini si buti botog mudaog ni. Palitan mo big bike ani. Sa Boto daan sa no. sisi pa palit ani na unsa. Eh mas matibot nga. Sure ba? Karon na way kwarta. Yan saan kay namo botay tino na bot. Dami te. Ano na? Balak ka. Nagdawat ako narium. Every time may mag big bike. Palitan. Ay pagtarong yan, kuto-kutohon yung tingag di ka ba palit mag big bike ha. Palitan lagi mo na lagi. Sige. Butar mo yung 1 cc. Butar minimo ko. Butar 1,000 cc ha. Buang. Dala na. Oh. Para ganin ninyo. Daon na yung kanikap. Daon kanikap. Tuwalan ko na. Sila, hindi ko may ta. Ako, may kasadaya awas na nga. 15 million akong gasto ng script, ha? Sa man yung mga tawhanan eh. Puro man ni gaos. Usa may tuyo, usa may kuan ninyo nga muro man. Insa, di ka. Ako'y kontraktor ning kasada. Ya, tira. Ingo kay. Imo ang kanikap. Hambog pa ka kung hatag ang motor ito human ni kuan. Dala niya, hindi ka kontraktor. Ako aning project ni kay gisugo ko ni Mayor nga kani kasada pa iskripa ni kay lisod kanin dalana. Matay Hindi mo kani ba? Hindi Hindi mo kani barsa. Dili kagi ning kasada. pastilan. Pero karon no tanawan ninyo sa nakita niyo sa kasada oh. National road na. Si Kapitan Mutibot magkakunta ka ni bot. Mawala Ay, kontraktor kasi Kapitan Mutibot magkakunta ka ni. Ay kakunta ni. Kap. Ako Ikaw ka kontra kani kap kinsa man imong gisandikan kap. Oh, Ay ka kontra kani nga ako may dako kayo. Ako may na-follow up ni. Ako ay kontra ka rin, kaning kasada kay kamo mga kolor mo bang mo may klarong partido. Wa kana inyo mga partido mga blow man na. Kaning amo dili na ni. Dini basta-basta. Kay kini agi kini sa kwan saktong proseso. Tanawa kami nang equipo na ko na oh. Tara. Tanawa ni equipo na ko. Oh. Agad na. Aman ron. Tanawa na ko equipo. Oh. Matay kap. tinuod yun na yung istorya ko. Tinuod dili ni basta-basta na ni. Kay kini kasada nga putre 15 ka tuig. Matay bot molawan ta ni ba? Karon pag ini na kasadahin ni. Kay kani dala na dili basta-basta ni sangko ko ni punta ko ni og kwan. Punta ko ni Sibugay. Ayaw mo pa totoo ninyong kapitan ninyo. Kaninyong kapitan niyo mura mag si Androy nignaong. Kakalo-kalo pag Androy. Sige, kay mato sa wag ko kana ko ipo ko sang klarohon ako ni kasang trabaho ni. Mato ko. Kadawa lagi bot. Sakpan nun ta. Apa kay pasadsad nga 1000 cc nga. Palitan ni motor ni mga bata nya. Karon ultimo din ning kasada na. Sakpan nun ta ni nun. Daot ta. Ay mo kabalaka na kay ang kapitan man ko. Kontraktoran siya. Di gyud baka kon yun din lagi ni motor nimo. May pasikap tato kay hatag panta. Sure lang. Ayawa na klaro bot. Klaruan lagi pa mo istorya bot. Ay. Hoy. Ay, balik ko rin ba? Ini dawat ako sa akong horarium.
mag-inom tag magbuntag. Ah, di na may motor ni mo. Unsa naman po nang kuwanan mo? Tutol mo bot. Ah, kaptata may. Wait, laro ni mo, ah. Wala na bot. Yun. Ah, magikan. Dahil ito may lang ka, may lang ka. Buti-but ba? Okay. Tawag niya. Kung siya ito siya trabaho niya. Dalan nga Okay, di ya. ma, May dili klaro man, ya ito noon. Dili man dahil hatong trabaho nito dahil. Palpak man, palpak. Palpak intro, palpak. O ba? Hindi yung yun ay sagdagan niya. Ako man itong giignan niya. Hindi na panaganon niya. Amigo rame. Karon, gusto siya nga. Biyaan ng trabaho ng kasada dara. Biyaan lagi na mo dito si Butibot kay puro ra istorya. Wala subuhat. Hambog na lang yan trabaho niya. Dilim na yan trabaho to. Nadali nga dito. Na. Tawa, totoo mo kun mo ato. Gignan ta mo nga diri lang mo butar ako. Hindi na pod kay nabinaron nga pitikin na lang kay kwarta ron. Gutom kayo. Mas may pabutira tara. O may kabutir tandaan mo ni. Mas siguro madalamin mo. Nya naman ako tagaan og kwarta ini eleksyon na gyud kay base niya siya inyong butaran. Di ba Tons? Mau yun. Muso mo yung saging rin. Ah, kamu puro rin mo. Kuy Muli mo kwarta. klaro. Siya na lagi ini eleksyon. Ibu ang mas